komedya ni Presidente Trump, gusto siyang magsanto papa. At bago pang namatay si Pope Francis, si Presidente Trump sa US, uban siyang asawa, mitambong sa haya ug pagbubong ni Pope Francis. Mao ning panahon na nga si Presidente Trump nangumidya nga gusto siya mahimong Santo Papa. Pinaagi sa picture nga nagsulob siya attire sa Santo Papa, nga naay sutana, naay corona, nagunit og crucifix, uban siyang kamot nga daw nagbindisyon. Kini nga picture gipublish uban sa iyang pagtugot diha sa Twitter or X o sa ubang social media platforms. Kining mao aksyon nakahaling og daghang nagkadaiyang reaksyon sa tibuok kalibutan. Di ay nisiga ang mata, naapoy niisa ang kilay, samtang daghang ang misaway, ubay-ubay sad ang daw nahimuot. Para sa sincero mga Katoliko, ang maong buhat daw, buhat sa pagkawalay pagtakod. Ilbi na kinatong panahon na mo may pagkamatay sa Santo Papa. Pero para ni Presidente Trump, kadto mo ay usa na ka komedya. Niya matod niya daka sa mga Katoliko nga ganahan pud og komedya. Matod niya dili man siya gyud mao ang naghimo sa mga picture. Iyang gipisingin lang ang AI o artificial intelligence nga mao inihimo sa maong ulagway. Noon, isubot lang siya nga i-publish ni diha sa social media. Sanglit pipila ka adlaw before ini, nagpasidaan or nagpasiaw naman siya daan sa mga reporters nga ganahan siyang magsanto papa. Pero daghang prominente o ilado mga opisyal sa Romano Katolikong simbahan nawa ganahi sa gibuhat ni Presidente Trump. Sama sa Kardinal sa New York nga si Timothy Cardinal Dulan nga wala makagusto sa gihimo sa presidente. Dagan ang niingon nga kini mo ay dakong pagbugal-bugal. Pero para sad sa uban, nganong himuon man siya dakong isyu, sanglit pasior man siya sa presidente. Kini nakamugna og wa unta kinahanglan ng tensyon tali sa paagis pagpahayag sa ideya sa presidente ngadto sa publiko o sa pagka-sensitibo sa pipila ka mga relihiyosong komunidad. May labot sa pagkomedya o pagkatawa, ang Biblia nag-ingon diya sa Ecclesiastes Kapitulo 2, versikulo 2. Matod pa, ningon ko bahin sa katawa, binuang kini, o bahin sa kalipayan, o sipulos ni ini. Tinood, ang pagkatawa tungod sa komedya, usahay makatabang sa temporaryong pagpagaan sa problema gipasaan sa usa. Apan pagkahuman sa pagpangatawa sa komedya, ang problema nagpabilin, naagihapon, wala mawagtan. Inoon, posible pa kining mulaw o mograbe. Mao maingon siya rin Solomon nga ang komedya o ang pagpakatawa mo ay kabuangan. Sanglit, kung kini himuon nga wa na sa lugar, kini mahimong makasalimbong sa saktong pagpanghukom. O kini magpatungag reaksyon nga mura na hinuon og binata, taphaw o lisaw. Kini klaro nga wa magsumikad sa undanon o hamili nga mga butang. Imbes unta hatagan og seryosong pagtagad ang isyu, gastuhan kini glawom nga pagtimbang-timbang ug ugdang pagpamalandong, gipagaan na raman hinuon ang sitwasyon o usahay pasagdan lang kining mapadpad sa hangin sa pagkamapasagaro. Labot niini angay tang magtimaan sa gisulti ni Apostol Pablo nga dili mahimong sobra ka mahigugmaon sa kalingawan, hinay unta sa Dios nung pagkamahingalaron. Sanglit ang tinuod nga kalipay mo resulta sa mga buhat o trabaho at ipanalanginan sa Dios. Kini mo'y gisgotan sa Ecclesiastes Kapitulo 2, versikulo 24 nga nagtimon. Wala na mas maayo pa alang sa tao kaysa mukaon, moinom, o malipay siyang paghago.
Namguhan usab nako nga gikan kini sa kamot sa matuod nga Dios.